Balsamo Sursurando. Inang itay, nakita yaw tayo sleeper ko amay sa. Awan mo tayo Paris na dito yan. Ay, Jack mo, Isunsama dyan taray ni Mau-Mau apusa ta. Ay, day mo't apusa. Agitaray iti chinilas. Pimuspusaan na kasi dyan sa ramid na. Imbes nga asol ako mati ang ngit-ngit iti chinilas. Sana matangit-ngitan. Mapanalay lamang. Kit nang ilamangan ng arutin nga ay. Jack mo, Inkadamagan Ay, anyamot na itapusan. Numasuro na, partsikaw. Ay, padasam. Tapartsing kamat, balsamaw. Ha? Ang mamalab na lab ko ni Mau-Mau apusa ta. Ng partsang pelaan. Si kanto pati karnyak. Kit agilamangmut nga ron iti kagawaan na itapusa. Apay, papanamang amin na ya. Inakwatwatan ti bagik tamakapasikur tagigyan dito nagtibalay. Nay, apay, di mo mawalak down tayo ita dito lugar tayo. May paret ti rumuar. Anya mo tang. Agmasak mo. Kun importante mo tigagarak itirwar inang itay. Basta bawal lumabas, balsamaw. Kaya't mo ti matilew. Tukhangan da ka na ti makita na agpasya-pasyar dita. Anya? Jakpat yun na ita. Pati na ita, matukhang. Basta ti ka rumuan. Jak kaya tamatay ka. Jak pa'y kaya ti mabalo iti anak. Mabalo iti anak? Kawan. No ada mabalo iti asawa. Ada mabalo iti anak. Iswa pang kasim. Tung pala na, jak kayat na matukhang ka. Ha? Jak pa'y kayat ti mabalo iti anak, kunak manan. Itay, umayaman makikabay. Ay sus, apay pumanag na ka si kaot daw. Apay kayat mo ti matukhang. Matukhang nga? No lockdown dito lugar tayo. Bawal ti rumwar. Ano da makita da nga agpasya-pasyar, tukhangan da. Ahaw, nagkunamaking ka, itay. Palsaw da ita. Asino tinangyulog iti da ita patakaran, may. Basta, nanggagaw. Ahaw, agararabig ka mga tanin istorya, itay. Hamamukan, itay. Agararamid nga. Basta bawal ti pumanag na itirwar. Kahit pangalaan tayo karoon iti kanan tayo kay no. Agpupok tayo latan. Kahit apay, no pumanasyar ka itirwar. Ada nga ron mamasapula mamakan. Alaman. Ano laman? Nakamasak may. Basta di kan rumwar. Agdalinad kan dito'y balay. Tamang paltugan da ka iti dalan mo nga agawin. Aya. Apay. Kaya't mau amay waragawag to itirajaw. Wano telebisyon tinagan mo anatay. Ni Mr. Otto, gak-gak, natukhang, gapo iti kinatangkan ti ulo na. Kunaran daw, kaya mau. Sila'y bagbagamay, itay. Mala, inkagluton, tadito'y kan ngagyan, naging amal pas ti lockdown, Otto. Isaksakit ka, kunak nga raw. Iswadi ka nagawid. Ala, inkagluton. Nay, apay nga ron asak naglutong ay. Tapno da serbe mamakipangan dito'y balay may. Ikarom ti ka na babaen ti panagluto, panaginaw, kan panaglabam, utaw. Aya! Anya taboy-boy balsamaw. Dagito'y agon online siling dito'y Facebook, inang itay. Imbag pa'y dagito'y, tauray sa andarumwar, kat adalat na pagsapulan da. Anya ngay mo dagitay laklako da? Agduduma, Mike. Dagitay lako da awagwag. Gatangan da nakabaks. Saadan tumot ilakaw. Ay, mayatan ati kasta. Tasan da nga agabang iti paglakwan da niya balsamaw. Uy nga raw, inang itay. Ay kat, mabalin tayo mga ron taglako kaya mau balsamaw. Ha?
Anya kay ti ila ko tayaw. Ado tila ko, padasan tayo kaday. Ayun na niya. Adda na kita'y saan amaos o saraban ba daw. Kin sapatos kaw. Mabalin tayo nga ilakaw na kita'y. Wen, ado mo tinakadulin na badok. Padasan ta ka di balsamaw. Ay sige man, inang itay. Ang agludak pa ya. Tabaka maibos tilod ko na aglaybak. Sigay, tiksamon di pagpaludam, tapno saan ka na rumwar, balsamaw. Aday ta, nakalive daytan inang itay. Kat, aglakotan. Kituna, sige, rugyan yawn inang itay. Sige nga rod. Ayan, nagitay lako kaun. Dito yan, bagsak presyo, nalakalang, nailakas sa badbadaw, nalakalang, gumatang kayawn. Dito yan. Inang itay, saan nakastati aglako ito online? Saan napalingki dito? Online day tao. Ay, nga ron, ti pamayak ngay. Ay, buyain da. Ay, Hello, mga kapisbaw. Ada sapataw sa ala kumiditaw. Nalagda na ito ang sapataw. Taan na bayag ang nakanulain. Di pa ilan nadadaal. Saan ang napunpaw, tinapan na. Kita nyaw, balat na itaw. Pamain ng sapataw sa kakabsat. Size 10 na itaw. 500 unlay. Pamain sapataw. 500. Nanay, ay na. Hadadagos nagmain, inang itay. anya amain ngay dayta? Numain kunada, kayat da, inang itay. Gatangan ra. Kuduna, main nga raw. Sakmang mga raw, taglako anak ko. Sige, inang itay. Tapanawan kayo pa ditaw. Tayo nakbiit kitaan, tilot-lutwag. Ayan ni Otroya. Aglablaba. Sige, aglako kayaw. Tabaka maksad tilot-lutwag, inang itay. Sige nga raw, sakmat taglako dito. Ada na pusko la happy sleep dito kakabsat raw. Gatangan yaw. Nakadulin dito, napuskol nga happy sleep. Pamain, napuskol happy sleep for only 150 pesos. 150 pesos. Pamain, napuskol happy sleep for only 150 pesos. Kanda ito pa, nalagda akar silsilyaw. Namidwala na usar dito. Pamain karsilsilyaw for only 50 pesos. Kanda ito panday, bra, a size 50. Makatawan la na usar dito. Pamain bra size 50 for only 70 pesos. Pamain bra size 50. Oh, inang itay. Adan naglakwan yaw. Adamot lang nagmain. Ay, yakam mo Awan mo simong bat. Nauli mo damot. Awan mo nang ngagkwa nagmain. Dito'y ayan ti comment section ti pangkitaan nyo Kita mga raw. Another item, please. Ay, di na kaya't tilaklako yaw, inang itay. Another item ka raw. Agad, anat kaya't dangay. Saan ngamin akong kompormi at iparparang yun dita kamera? Ay, tungpag to pa na kita, no di na kaya't. Sige nga raw, tayo naman kita iti sa balang ay lahok. Dagitoy sana maus usara kaldero balsamo. Ilako ta dagito yun. Awanag, inang itay. Insardeng ka. Imbabawi naman dagiti ginahatang da. Anya, apay ngay? Dagitoy kaldero, baka kaya da. Ay, saanan inang itay. Nyabot na kita. Kauguging man. Kin usarin tayo na kita. Apay ngay lako yaw. Kino isot kaya da ngay? Hindi na kaya na kita. Kauguging. Nakita'y nadalos ati ilako tayaw. Ay? Ang awanag, inidap ko. Dudwa mo tinagbuya iti live. Nagmain di may sa. Ngam imbabawi na mo't asagaws. Ay, sayang. Kunak numakalakotan. Saan ko alin niya tikasta? Inang itay. Pipiapay siguro no sursurungaw. Bawal nga ron ti rumbar. Ah. Basta dalinad ka lang dito balay. Tanarigat ti makubed.
Siya pa'y numakubid ka ka imarinate dadagos ti bangkay mo. Saan ka na malamayan? Anya nga i-marinate nga ipagpaghayaw. I-terminate kung ayaw mo ta. Imarinate mo ta? Dahil nga ipagbalin da tapok ti bangkay mo. Imarinate da. I-terminate inang itay. I-cremate kung ayaw mo ta. Awan si kuray ka na kita kay bagbagayaw. I-cremate. Kut isumay, kasta mo di bagak. I-cremate, tataw-taw. Kuray sakmat utaw. Kasta mo na di bagak. I-cremate. Ay, tulang ka, utaw. Huwag nga may tataw-taw. Agkurikor kang tuman. Tanong di ka tulag. Aya, ay nagloko kayaw. Huston, inang iti. Napanog ako na mahililot iti bukot yaw. Nalaing ka magayam nga agilot, balsa mo. Ay katwan na. Masadutak lang amin na mangyaplay iti daytakay. May sansa dayta ka nagiti talent kaw, inang itay. Agilaw. Ay, nabangaran pa yan na ilot gem. Usarek sa pagkwartaan na ito ya, inang itay. Inak agsursor iti ilutag. Indon malpas tilak daw. Karon tupay ngay. Nagbayagan ngay. Makaililot akon. Aga talangan mga yung kay ririyaw ti ilot dita kalkalsada. Ilot! Ilot! Asino tagpailot? Ha? Kung kunam ka ditan. Anya karon ngay. Basta di ka rumwar. Agbiro ka pala iti trabaho mi di online. Tapos saan ka na rumwar na bawal ti lumabas. Anyat isisamambal sa baw. Naikanak iti idea kini inang itay. Tataw-taw. Agtrabaho akman iti online. Anya trabaho iti online ay. Agilaw, tata. Ha? Kasanungan iti agilot iti online? Ay kat, agilot Online ti usuitan, tataw-taw. Isungay pakat kumanti kinalaing ko nga agilot iti online. Hello, madam. Hello, sir. Kasanungay ti pamayan niyo mangilot kanya? Nalakalaang, madam. Pasensya. Online nga min talaga. Ti panagilot kaw. Kasanungay dayta, sir. Basta surutan amin nga ibagak, madam. Umuna nga igamam. Ti ulaw. Agpababa. O, sige. Kasta. Imasans mo pailaan ta ulaw. One, sir. Kalpasan na. Ipababam di tatangid mo. One, sir. Kasta. Kalpasan na. Di tamod tayo nabagam. Sige. Ilutam ta bagam, madam. Okay, sir. Pagkalamakasta. Ag sinumbanger nga baga ti pagkalam. One, sir. Oh, anya. Kumusta tirignam, madam? Medyo mayat-mat. Oh, nalaingak mo lang agilaw, madam. One, sir. Nukunak so magking ka. Sige, ipababamaw di tasikat mo, madam. Di tamot tayo, ti sumaron apagkapagkalam. Di tasikat, aging ganita tiyan mo. Kun numalpas, ipababam iti sakam. Ta kunam ahulbaday ti ipailot mo. I-forward kon taon ti Gcash kaw. Ta ijay taon ti pangipawitam iti bayan mo. Wait. One, sir. Okay, madam. Sinalbag mo na dyan, babae. Linas-tulas-tugan na. Kuna nang i-forward na tibayan na. Zero balance pa yung mula ti Gcash ka. Agad singiram manan na. Awan, talaga asaan ko alin niya ti online. Inang itay. Agmamalas akman. Saan na ito yung gay? Rumwarak, inang itay. Nakagsapol iti ka ng tayaw. Uray ta agmasak mo. Kung nag-face shield ak. Bawal nga ro di rumwar. Ano samtagon line work? Tadan tulad ta swirtem. Saan ko nga ro alin niya tayo ta?
Ay, awan ka nun tayo. Bawal nga rod ti Romuar. Mabalain. Basta importante ti gagaram iti ruar. Saan? Narigat ti makubid. Nalakaya ti matay. Ay, kanayon pa yun agsarao ti tiyan ka. Tamaminsan tailangan ang mga niti may sangal daw. Mabisbisi na kaun inang itay. Sigat, padrasam ti Romuar na pilayan ka. Inang itay. Da kayo lat mangibagbag lockdown dito lugar tayo. San mo gaya ma-lockdown? Yak nga rod kaya ta Romuar ka. Winang awan nga rod ka ng tayon. Reagbisin tayon. Basta saan tayo ang makakaran iti kubed. Ay, May mayatan ti maulser ngam ti makubed. Nawatam! ha? Di mo tutuladan da diyang autaw. Naglibas ki di na pimanaw. Masuronak. Ay da kamaw baka tinukhanggan tapo manasyar mga main. Iswa di ka Romuar balsamaw. Ha? Day, anyat kuko niyaw, inang itay. Imadon di COVID dito lugar tayo. Agin nakardan ta kasanaw pumanagnada. Isungaladan tatoy balay. Tulungan naktapnuawan makastrek. Halya, Datan salangan ti sana na COVID dito. Isungaladan tatoy balay ta. Tapnuawan ti umarubayan. Ngaw may agipugaw iti virus da. Dayta kaabay ta balay na COVID dayta. agtrangkaso laeng inang. COVID dayta. Alaki din, aladan ta dayto yan. Ipermanentitan nga alad. Pag naantayon nga, no rumwarta. No ipirmaninti tayo nga aladan. Ay, nagkuna nga minaya rumwarta. Dito'y talangan. No ipilit mo ti rumwar na saysaya at ladi ka nagawawin. Tadyak kaya ti makaran iti kubed. Anya? Oh, tilar aramidan nyo man. Rumwara kiday. Tay nakmangalay ti kanan tayaw. Ay, balsabaw, agsubli ka. Di kag taray. Ay! Di ka nga rin nagsumsumlain. Ha? Talaga nga inaladanan ni inang itit aglawlaw ti balat. Pag naakon nga umunag, awan mo dali Inang itay! Rumwar kayo man di balay! Pumanaw ka dita. Nara. Kaya't ti makaran iti kubed. Sigurado na kasagap ka ni ti virus. Ay saan inang itay? Awan virus kaw. At daing sangpit kaw akan ninyaw. Ay, kagurgura ka. Ta sinukir na. Kung nakadi ka rumwan ngam nagpilit ka. Agbisin tayaw no jak rumwar. Ala, umayo awatin to ka ninyaw inang itay. Ay, manjak. Anda virus na dayta. Na, Pumanaw ka nitan. Di ka sumanaw dita ta mayangin ta sa ngaw mo diti unag. ha? Mayangin ti virus. Pumanaw ka dita. Anya? Aday ta. Nakaarunak kung dito dalikan. Awan iluto ka kanak ngam agarunak lang ta nagadot ilamok. Narigat ti madinggay. Abugak dagita alamok babaan to asok ti arunak kakayaw. Panawak dito yan. Ay, sapay makatuturog ako na. Sa nga pagkalangan ngayon na po'y tayo nabati akanak ng pangrabyak doon dayday. Iturog kong tibisin ko. Isupay matipid ko. Ano sa kong tigastaw ngam timakara na kitikubi di tirwar. Delikadaw. Nagasok mo dito nagtibalayan. Hala, maruram di dalikan may. Sus, apa yan kay? Kakano ba? Tulungan dag! Maruram tibalay may! Tulong! Rumanak! Kasano nga makaya? Bakit ipagpatulong nga? Karawang mutan pag nakarumwatay naladak mutan iti permanentay. Kakano ba? Tulungan dag! Maruram tibalay may! Kasano kaya makatulong ka ba eh? Kitawan mo't pag nanasumbrang kita, sulariyaw, nanaytay. Ay, ayan na ba siya mga anak ko ngay? Awanan, mauraman ti balay-bay. Balsa mo, may ganito yan. Apay ngaya mauram mo tay balay tayaw ni nang itay.
Umay kan tasab-sabamon na kaong tarasam. Aglisi kayo dita, inang itay. Tagtambling ang itinangataw. Oops! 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 Ay na, naglain kang agtambling na kaong. Tala ito, house. Inang itay. Aglisi kayo! At ita, nasabsabanan tapon, inang itay. Wadan, naura man tidali kan nakaw. Ay, da kayon tumait. No diyo ko mainaladan ti balay. Nakastrik kumadagaws, nagiti kakaruba ng tulong kada kayaw. Huwag nga raw na. Sorry anak ko basol ko. Ay, Nakamin kaya ti makaran ito ko better. overacting kayo nga main, inang itay. Ikatin nyo man nga main, ti kina-overacting yaw no naduma. Tamaday ti kasta. Pakaisagsag makan nyo dayta. Ay, huwag na nakaw. Sana na maulay. Ala, mangan kayaw. Adaing sangpit ko amakan. Itayak pa mabisan. Mala, mangan kayaw. Tainak mangali ti pang-repair ko iti dalikan. Ay, sigay. Saan ka na parita na rumwar? Basta agmas ka nga rodwar. Wag, inang itay. Bueno gagayam, di tamanan tinaggibusan, ti may nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.